mas bililhon ug mas importante ninyo, ang kwarta o ang inyong asawa? Unsa may mas importante ninyong mga asawa, ang inyong kwarta o ang inyong bana? Mura magkwarta gitubag. The same question akong nabasahan niya, dihay tubag. Ingon dito, Father, mas maayo mas importante ang kwarta kaysa asawa. Kay ang kwarta magkadugay kuno, magkadakog interes, pero yung asawa nagkadugay, nagkaway interes. Kining pagkawalay interes, kining dili ta interesado baya usahay, mauni hinungdan sa magdala nato sa pagkadili matinud-anon ug pagkadili makanunayon. Kani bitong dili ka interesado aning butanga, imo mang i-give up ug imong pulihan og lain. Ug dili na ka mahimong faithful, ug dili na ka mahimong loyal sa maong butang tungod kay imo mang gi-give up kay wa kay interest. Ako ning gihisgutan tungod kay ang mga pagbasa ug ang ebanghelyo karong adlaw nagpahinumdum nato sa kabililhon sa pagkamakanunayon ug pagkamatinud-anon. Faithfulness, fidelity, and loyalty. Mao ni ang mga tema sa mga pagbasa. Kung naminaw mo sa unang pagbasa, naghisgot ni Josue. Kinsa man si Josue, kinsa man si Joshua. Si Josue mao ang nipuli ni Moises sa pagpangulo sa mga Israelita. Atong balikang tanaw ang nahitabo ni Moises, iyang gitabangan sa Dios si Moises ug ang mga Israelita pagawas gikan sa kaulipnan sa mga Ehiptohanon. Ug nakalingkawas sila sa Ehipto, unya paingon na sila sa promised land katong yuta nga gisaad nila. No? On 40 years nagbalhin-balhin sila sa kamingawan. Kay dugay lagi sila kaing niabot sa promised land. Hangtod nga si Moises wala gyud makaabot sa promised land, namatay siya nga wala makaabot sa yuta nga gisaad. Mao nga ang nipuli nga muray nangulo nila si Josue. Unya na pila ka mga pagsuway lang nagian, niabot gyud sila sa yuta nga gisaad. Pag abot nila didto, katong 12 tribes of Israel namuyo dito sa yuta nga gisaad. Usa ka adlaw ni ana nakabantay siguro si Josue nga adunay mga Israelita nga nisimba na sa mga Diyos-Diyos, iyang gipatawag ang mga pangulo sa mga banay sa Israel. O iyang giingnan, kinsa man gyud inyong alagaran katong Diyos-Diyos sa inyong mga katigulangan nga ilang gisimba dito sa Mesopotamia, o kaning Ginoo nga mao'y may palingkawas nato ug mitabang nato gikan sa kaulipnan sa Ehiptohanon ug midala nato niining yuta ang gisaad. Kay kami, ingon si Josue, kay ako ug akong pamilya musimba ug moalagad gyud sa Ginoo ug dili sa mga Diyos-Diyos. Ang mga takot, ang mga taga-Israel, ang mga Israelita nisaad pud sila nga dili gyud mimotalikod sa maong Ginoo. No, tayo na sinatit nila unsa ka maayo ang Ginoo. So masabtan nato diha ang bilis sa pagkamatinud-anon ug pagkamakanunayon. And the second reading, bisgutan diha gipahinumduman ang mga asawa sa pagtahod sa ilang mga bana, ang mga bana paghigugma sa ilang mga asawa. Ug usa ka pagpakita sa pagtahod sa asawa ngadto sa bana ug paghigugma sa bana ngadto siyang asawa, mao man ang pagkamakanunayon ug pagkamatinud-anon. The same with the gospel of today, ang gisgutan diha ang pagkamakanunayon ug pagkamatinud-anon. Si Kristo, sakit kaayo paminawon ang pangutanan ni Kristo sa mga apostoles karong adlaw. Ingon si Kristo, kamo mubiya ba usab kamo kanako? Mutalikod ba usab kamo kanako? Ngano man kay nakita ni Kristo ug nasinati niya nga daghan sa mga tinun-an ang mibiya ug mitalikod niya. Wala na magmakanunayon ug wala magmatinud-anon kaniya. Unsa may rason? Kay aning panahon na gud, before this gospel, si Kristo nanudlo, ako mao ang pagkaon sa kinabuhi, ako mao ang ilimnon sa kinabuhi. Unya ang mga Hudiyo
dili makadawas sa maong pagtulunaan. Ug wa sila makasabot nganong gisultod ni Kristo. Hangtod tungod kay wala sila makadawat ug wala sila makasabot, daghan nila mibiya ni Kristo ug wala na mukuyog niya. Ingon si Kristo, kamo mobiya ba usab kamo kanako? Kini nga maong pangutana ni Kristo, mga igsuon, usa kini ka pangutana nga iyang gipangutana kanato hangtod karon. Dali ra kaayo ingnon nga matinud-anon ta og mas kanang makanunayon ta sa Dios. Pero daghan sa atong mga gibuhat sa atong kinabuhi nga nagpakita nga pagkadili di ay nato mamatinud-anon. We always claim to be Catholics. But many times we choose sa mga butang nga supak sa kabubuton sa Dios ug supak sa moralidad sa Kristohanong simbahan. I'll give you an example. Katong uso kaayo ang patay sa mga drug pushers o drug addicts. Katong gitawag nila og extrajudicial killing, EJK. Daghan sa mga Katoliko atong panahona mamakpak og nalipay tungod kay gipatay ang usa ka drug pusher o usa ka drug addicts. Moingon ta, merise. Sa iting pabadlong, merise. Maadyo ra noon. Katolikong dako, misuporta sa extrajudicial killings. Nakalimuta na kining butang nga supak sa moralidad nga Kristohanon ug supak sa kaubuton sa Dios. But many Catholics supported ni adtong maong panghitabo. Tablara nga atong gibaylo ang Ginoo niining maong usa ka prinsipyo nga dili madawat sa Christian morality ug atong gi-embrace ug atong gikalimtan ang prinsipyo ug pagtulun-an sa Dios. Sa dihang misulod ang RH bill kaniadto, katong nahimong reproductive health law, I think nahimo ng law. Many Catholics supported it. Sayod man ta nga ang simbahan nagtudlo kanunay kanato nga dili maayo ang pagpatay og kinabuhi sa tao, dili kontra sa moralidad ni Kristo ug sa simbahan ang pag-abort og bata, ang paggamit og artificial contraceptives. Kay ba man ta na very basic in Christian morality. Pero daghan nato misuporta ni adto og mibutar pa. Katolikong dako. Sa dihang gidungog nga ibalik ang death penalty, ang capital punishment, many Catholics supported it, misulti pa. Nakalimuta kining mga butanga supak sa kaubuton sa Dios ang pagpatay og tao, dautan man o dili, makasasala man o dili, it is always against the Christian morality. Yet, we supported it wholeheartedly. Kumbinsido ta kaayo as if we are not Catholic. Unya mo ingon ta, Katoliko ta? Pagka makauuwaw kaayo sa tong bahin isip mga Katoliko, dili ta matinud-anon ug makanunayon kanunay sa Dios. Ang Ginoo nasakitan pag-ayo kamo. Mobiya ba usab kamo kanako? Kita mobiya bagiha ba usab kita sa Dios? Maunta kini ang magbalik-balik sa tong hunahuna kanunay nga pahinumduman ta, nagipakabilhon pag-ayo sa Ginoo ang pagkamakanunayon ug pagkamatinud-anon. Tungod kay ang Dios sa atong kaugalingong kasinatian nagmakanunayon og matinud-anon kanunay kanato daghang mga higayon sa tong kinabuhi. Asa man gud ta paingon kung way maminaw sa mga problema? Kana mag-inusara ka nga ikaw ray magpasan sa iyong problema, wa kailan ka paingnan. Kung dili muluhod ka sa altar o mag-ampo sa Ginoo og mangayo og panabang. Pila man kahigan nga walay tao nga nitabang nato sa itong mga panginahanglan, kung dili mo sumbong na lang ta sa Dios,
ug mupahungaw ta og mangayo ta niya og tabang. Ug wala ta pakyasa, ug wala ta pasagdi tungod kay ang Ginoo ni saad nga siya mo mag-uban kanato hangtod sa katapusan sa panahon. Pero kita sa gagmay mga butang sa kinabuhi isip Katoliko, daghang mga higayon ni biya tanining maong pagtuo. Uso kaayo ron, mga Katoliko, ni biya sa simbahan, nibalhin og laing tinuhuan, kay gitagaan og amakan o gitagaan og nipa, ay gipakaon og nilugaw og didto na mosimba og ginamosimba sa Katoliko. Atong gibaylo ang atong pagtuon ining mga butanga. Mga igsuon, nahimugso tang Katoliko, gipadakot sa mga ginikanan ng Katoliko, magpabilin og tang Katoliko, matiguang tang Katoliko og mamatay tang Katoliko. Dili nga nahimugso tang Katoliko, gialimahan ta o gipatubo ta sa atong ginikanan ng Katoliko, pero nibalhin ta og laing relihiyon og mubalik ta inigsakit nato ka magpahilog tagpari, mubalik ta kay ngamatay nato ka magpalubong ta simbahan. These are very concrete things that is happening in our society nowadays. Mo claim ta nga Katoliko ko, pero many times atong kinabuhi, atong gitalikdan kining maong pagtuo, atong gikalimtan kining maong Dios atong kinabuhi. Tungod lang kay natay dili ganahan nga madunggan, mura sa mga tinunan ni Kristo, wa sila ganahin nga nanudlo si Kristo. Og siya mao ang pan sa kinabuhi, nga ilimnon sa kilabuhi, wa sila ganahi, mao nga nang lakaw sila. Daghang mahing di taganahan og pagtulo ng simbahan, mao nga mo bigyo po sa simbahan kay wa og ganahi. Moingon ang pare, kinahanglan dili ta makak, moingon ang mga to tinuod na fader. Kinahanglan dili ta mangawat, tinuod na fader. Pero moingon ang pare, ayaw mo pang hilabot sa dili inyong asawa, masuko. Father, hinay-hinay ni imong baba, father. Mind your own business. Ang atong ganahan nga madunggan kanang butang nga pabor nato, o di ta ganahan makaduo mga butang nga maigo ta. Kani si Padre Lito, grabe mo, wali maigo mo kanunay, di na ko mosimba. Sa may ganahan, daygon mo kanunay, o di ta makadungog og pinasubay sa kahubuton sa Dios ng kinabuhi. Why perfect ato ang kalibutan na I myself many times committed infidelity and unfaithfulness in my priesthood. Daghang mga higayon nga wa ko magmakanunayon og matinudaanon sa kong pagkapari. Pero parang ni natong tanan, if you don't listen to me, at least I am reminding myself of these things. Nga ang Diyos ipakabililho niya ang pagkamakanunayon og pangamatinudanon og ang pagkamakanunayon pangamatinudanon sa atong mapakita pinaagi sa itong pagkamakanunayon, sa itong isig kaingon, sa itong isig katao, ug sa matag relasyon nato aning kalibutana. Amen.